I love you, Mina. Vince, ang saan ang kipanalti ni mo? Ay, rin pag pinuwag ingon anak, good? Wa man ko magbinuang. Seryoso ko. Mahal ta ka. Amigo rati ka, huwag diha na kutob. Mong please lang, kalimti mong gibati para nako. Mina. Milagro lagi nga ako may imong giagdahaglaag, Ron. Hay man imong friend. Wala ko makikuban niya, mi. Ha? Ano naman? Ang nagtuo mo kong inamigura iya diri nako. Naunsa, kalit malag confess sa iyang gibati para nako. Hala no? Anak day na? Abi kini-confess, muli kayo na ka? Diligid ka makuyab, anak girl. Ay, Coffee? Vince, Karon lang. Nagkasabot ko nga di na ka gustong samukon ka. Ug ako nang tumanon. Dawa tala ning last nga coffee para nimo. Sige na. Ug mawahan niya ko nimo sa kinabuhi. Vince. Udto naman. Pero wako makakita ni Vince ka ni Judy. Absent ka siya? Day! Ha? Saan man ni Vince ba, no? Di ba ka kung sa'y rason nga ni-resign siya? Ha? Niresign si Vince? Onya, nga na mo rin nag-uulmang ka? Mao man ni gusto ni mo, diba? Dili sad uy. Dito ko gusto nga mawad ang siyang trabaho no tungod na ako. Pero wa makakay feelings niya. So nga na mag-uulmang ka? Gusto sa day Alice. Nga naman day tuod nga pikado man kaayo ko. Ay, iya tong choice. Ug dili ko angay mag-guilty. Girl, pagkita ta. Milagro. Makalugar da ka nga busy man kaayo ka. Nakoy pala ila ni mo. Kinsa naman sad. Wa pa ko'y plano mag-uyab-uyab no. Naibaw ko. Akong uyamoy ako'y pala ila ni mo. Babe, si Mina. Girl, si Vince, akong uyab. Oh, Oh, Vince? Busog na ako, eh. Ikaw, babe. oo, busog sad ko. Hoy, girl, hilo mo lagi kay ka. Basig na laing kang gihimot kang third wheel, ha? Ha? Wa, uy. Sus! Kung gisugot pa lang to ni mo imong close friends trabahoan nga ni-confess ni mo, double date ang tatakaron. Pero saon, babe, girl-jack mang good niya. Bisag klaro kaayo nga na siya feelings sa tawhan, ha? Ikaw no, pataka na gid ka, girl, uy. Ay, nagsige og panawag si Vince nako. Hello? Asa pa may tuyo ni mo? Di ba giingnan nati ka nga... Nood ba? Ang unsa? Kana kay feelings para nako. Kung may tabong maingon kong o, Buhagan ko sa alis. ayaw ginagbuhata, Vince. Dili ko gusto mo sakitan ng akong amiga tungod nako. Padoon ko niya. Sa? Vince, sayop ting imong gibuhat. Anong niani pa mangyud ka? Tina. Vince. Vince, si Alice. May huwag kalimtasan ako siya ka. Please. Vince. Ginoo ko. Dako ikugsa sa kong best friend. Patago lang may kita ni Vince. May kalibutan ng akong amiga. Nganong karon pa masag ko makarealize akong gibati para ni Vince. Nga uyab na sila sa kong best friend.
akong ginawaan. Hala, tatay ba? Dili ka ko. Dili. Magpiti ko para masiguro. Unsa? Mabdus ka? Oh, Vince. Panahon na gid nga atong sultihan si Alice sa tinuod. Oh, si... Oh. Si Alice. Oh, si Alice? Tupag ka. Sige, ako na loudspeaker. Hello, babe. Babe, dili ka busy? Laot ako importanteng tuyo ni mo. Ako sad, doon ako importanteng isulti. Mabdos ko. Oh, Amahan ka na, babe. Kada kong problema niya mong gisudlan. Naibaw ko nga dili ko mapasaylo ni Alice. Kung mahibaw siya, bahay na mo ni Vince. Ila pinakaroon nga maptus na ko. Unsaon man din ako. magtaban ta. Unsa? Biyaan na tos Alice? Vince, mabtus siya sa imong anak. Simba ko kung si mahitabo niya kung parihot ang duha nga mawa niya. Way aso nga makumkum na. Dili na ito mataguhan to sangtod. Ug usa pa, ikaw ramang yun. Ikaw lang gihapon ang akong gimahal. Vince, Please, Mina. mahal kaayo ti ka, Vince. Pero mahal sa dakong akong best friend. Di na ko pasaylong akong kaugalingon kung unsa may mahitabo niya tungod na ako. Suon sa ibot may pasabot. Balag sakit. Pero dawato na ko ang kamatuoran nga dili kita pwede. Ato si Alice. Ako mo'y magpalayo ninyo uban sa akong anak. Mina. Lisod og sakit para na akong desisyon. Pero dili ko gustong punan pa ang sa akong nahimo sa akong amiga. Maski pili na ako nga mawa lang og kalit kaysa sultian siya sinuod. Ug sukad adto, wala ko'y balita sa akong best friend og ni Vince. Kay nibalhin ko og lugar nga layo nila. Din na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Mina nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga regalohan, Art of Letting Go.